Hello mga bay, kumusta mong tanan? Ako yung tawan, busy pa kayo akong makigol diri no. Wala pinta na human ang Ramadan diri, Diyos ko patawarin. Mo to nga kuan gikan mi sa lakaw na mabay pag-abot na mo. And pag-abot na ko nagtimpla ning ko og tuba sa sunoy, Diyos ko. Nasa naman yung kilay nako, sige okay ra na ay kapoy na gyud pinanday akong kilay. So doon ako higala diri nga kauban no. Di ara. Tulo ni sila ka buok. Ang usa na ay dunay noob. Ang usa dunay kuan. Ani bang usa ni? Murag rek ba? Ug ang usa silhig. Mao ni akong tulo ka mga amigo no, kanunay na ko nga kauban sa akong kinabuhi. So time sa nahulog ang ato ang kamera sa taas, tong CCTV. Tarungon sa nako. Ginuwasig makita anta sa itong amo. So, mo ni ang kinabuhi. Gikan mi sa lakaw. Mapay pag-abot na mo. Pag-abot na ko, nagtimpla dahil ko tuba sa sunoy. Katong usa ka klase nga tuba, duha ka klase nga tuba. Dayon pagkaman, nag-abri ko aning mga suka. Perting daghan ng abog karon. Alawa, duha ka adlaw, inulag abog mo. So, abog kayo din palibot. Mo ni nga manglimpyo ko ani karon. Dara nakita niya yung abog, dara gatapok. Ito lang abog ko gatapok. Ang sama niya akong amigo. Ay, sige maghukod na ko. Darang abog ko, mga bay gatapok. Oh. Grabe ang abog diri. Ang bagyong abog. So magawas ko kay magkuan ko, maglimpyo ko diri sa gawas. Pili diri. Kaya ko amin ang area diri, magluto ko. Limpyo pa ko diri sa gawas. Piting inita karon no, murag na ako sa sulod sa ubin. Darang abog oh. Oh, darang abog. Oh, say hi. Darang abog piting daghana. So maglimpyo ko diri karon sa gawas, mag-video sa kukadyot. Doon na lang ko itumong karong adlaw no. Na-busy ko pero naghatagi akong kog panahon higayon. Di ang mga bulak. Di ang saging-saging kung giingon ninyo. Kani siya ba daghang kay sa simbahan bitaw na to sa mga kapilya. Dayon ang mga kuan ang mga unsa ni? Kanang singana ni, mga mayana nga ipinabundak pagid very expensive na. Very expensive ko, di ara very expensive. Nangaging na bisag unsa ano bubo. Wa na tanawa. Nauga na sa init, kipiting inita karon no. Hangin siya sa iyong lantaw, naglupad-lupad ang akong hair, pero pwede inita yung tawon. Mura ko na sa oven no, nga 120 ang temperature. Nga kung magdugay ko diri, yaw-yaw karon, maluto rin ko diri. So ako na yung paspason ang akong tumong karon. Di ara, mga bulak. Muna akong gitawag og baliti, akong gingon sa inyo nga baliti. Very expensive. Di ara ang saging-saging oh. Very expensive. Kani sagbot ra sa mo ang ngatay ra dito sa may lubihan dapit. Hala, very expensive. Okay, fine, whatever. Dito karon sa ilaw sa balita no. Magbalita sa mga mainto mo. Ug syempre, kung saan ako kabisi nakakopya jud ko usa ka bukan no. Ug ako gining ihalad kayong tanan. So muna kung tumong karon samtang ay ako manglimpyo diri sa palibot. Akong ihatag nga ako higayon og panahon. O kasa makadyot lamang or makahatag og gamay smile sa inyo nga matag usa. So, hello kay Christine Lania. Doon ako na siya problema sa mga kigulaan ng mga plastic lagi no. So, ang ako alang maitambag kanimo ba kung ma-feel mo gid nato no kung kanang sanitarong gid ang tawa ato mga nakauban. Kung ma-feel pud nato nga bugat tong paminaw obe. Ngano pugso man nato atong kaugalingon. Nga makasala na lang taw kay plastic naman ta nila. So, kung asa ta malipayon na hala dito ta dili ta magsigi konsumisyon ani mga tao nga di makatabang sa matag usa ka nato. So ako lang kitambag kanimo kung bukat ang imong pamati sa imong mga kababayon diha nga murag unsa ni nakaminos na kay nimo. So ikaw na lang ang mulayo no kinasayod mi kasi tong kagalingon kita lang ginakailas tong kagalingon daghan kay mga tao karon nga nangiskwela mga abogada nga walay lisensya kay mga judgmental kaayo wa masayod sa itong mga nahiaguman sa matag usa. So di lang tayo magpadala ng mga tuhana na kayo di na magtabang na to na
So kung lisod tayo tayo agon, di ba siya kahatag sa kasal mong bugas. Belated happy birthday di ay sa imong bahandi ba, Mary Jane Cardenas, na si Grizel Joy Pastrana. So mo na to ba kung ikatambag kaning Christine lang niya, ug doon na ko gichat sa imo no. Ana lang gyud kinabuhi na to ang kita masayod sa atong mga kadampanan, kita masayod sa atong kaugmaon. So basta kay masamtang buhi pa ta, baskog ta hala maning kamot kita nga ato gid kaning kuan pasundayag ning atong trabaho na. Isip usa ka OFW, isip ka usa ka domestic helper, proud kaayo ta, hinala proud ta ani nga trabaho kay tungod ani daghantag na tabangan nga kuan mga tiyan. Ug wa ni kita nagkapamaylo bugas tong mga silingan. Makapalit mo matang bugas itong kagaling pamilya. Mura man gina importante no ang pagkaon sa atong mga mahal sa kinabuhi. Og asa naman ko, belated happy birthday day sa imong bahagi by Mary Jane Cardenas nga si Grizel Joy Pastrana. Belated happy birthday na gyud, pasensya niyo kay inyo napansin nga sige na kog live sa ato ang Facebook page kay ngano wala jud koy panahon nga magkopya no, kay patiging busy ang inyong maestra dinhi. So garo medyo nagaluwag-luwag gamay, pero pag ginahuman ang Ramadan sa mga kagwang diri. Hello kay Jayan Slaughter Ibania, silo kanimo ba, pasensya ni gid kaayo kung katanay niyo mga komento pag gina ko mapansin matagad, pasensya gid kay ha taga pasayloagin tawo ko ninyo kay usa man ang ginabuhi pa man tani niya. Happy birthday di ay og happy graduation day sa imong igsuon bay girly Malinaw Digman nga si Christina Malinaw. Birthday na, graduation pa. Wow, congratulations by Christina Malinaw. Gikan kini pabati gikan sa imong igsuon nga si bay girly Malinaw. Naong tatagaan pa ka og kabas kog kapis kayo sa imong panglawas kanunay. Og magpadayon ka sa imong maayong tumong ng kalibutan og sa imong mga pangandoy sa imong kinabuhi. Good luck. Hinaot nga magkatabang ka sa kauswagan gikan sa imong pamilya hangtod sa tibuok kalibutan. Congratulations by Christina Malinaw. Happy ko nga graduate ka na. Nani graduation nga June, no? Wala ko masayod. Okay, hello kay Alejor Alves. Salamat kayo sa imong bagyo nga pagdayeg sa mga post mga bay no. By Alejor, nakita ang ginawang notification pag abri nako, notification pag abri nako. Imong ngalan tanan ang naa dito ni tagbo ni sugat nako. Salamat kayo. Naligo gyud og nabisbisan og may akong notification sa imong maanyag nga ngalan. Hello day kay Nandi El Salas. Gikan di ay kang Nandi El Salas. Hello ko no. Hello ninyo diha tanan sa KFC. Duha Qatar. Hello daw. Salamat ninyo diha ha. Hello ninyo tanan. Hello sab kay Yelsha Siheb o kay Salih Abansyo. Gikan kang Israel Albores. Shout out sa tanang workers diha sa Farm Superstore. Sa KSA. Hello ninyo tanan diha. Salamat kay sa nga tanan. Proud Bisaya. Abanti Bisaya, kuya na mga Bisaya. Salamat yung tanan diya. Hello. Og hello kay Gabriel Sagales og kay Riza David. Og ingon na usab kay Shalyn Goston Visto. Hello. Medyo gamay-gamay ra minuto sa ato ang sa pag-record karon na so banatan ko ni. Belated happy birthday bye Gina. Bye Gina. Ay belated happy birthday ay bye sa imong bahante. Gina, bahandi by Gina Matusali mo. Ano ba kasabutan ni kong agi? Nga si Jenny B. Jimmy Lisawan. Ayan, belated na lang ba na? Kaya wala, ulahin na kinakita ng inyong mga komento no. So, ginawa ginasabta ninyo akong ginabuhi din he. Basta karon perting bagang ambog diri sa akong palibot. Nagtuyok gid ang abog diri no. So mo ni ako kuan kanang manilig sa kudaan, mamulbos kog abog karon basta ting init. Paspasan na kog may akong trabaho diri. Basta dali ra kay mahuman gyud kini allergy kay tag init. Sayang ang kuan, sayang ang chance di ba? Mahal kaayo 35 sa una lang. Kanos dinar na lang ra ba kalahating dinar ang ra ba ang nabilin sa ako ang kuan sa ni hadiah. Pero okay ra na. So tanaw ang palibot na puno gyud abog palibot no. So hangin gamay kay wa na hangin na sa labas. So hello na lang yung tanan daghang salamat. So ganyan ang adto mi dito sa Pikas Balay. Ambot unsay naa nga nagpakaon man dito. Kisa man ang tawo ara na bundak na akong higala. Siguro padispedida kay dili madugay ug dili madali nga unta madali na manglakaw man sila magbakasyon. Suman nakakuha nilang mga nawong. Salamat kay tanan ha maglimpyo na ko.
na tiara masakpan ta di sa amo. Inunsa naman niya akong katabang. Uy, naglukdo naman ni kanang CCTV. Hello na lang. Dagang salamat og may papaginabuhi pa dahil lang tas tumong ning kalibutan na. Basta kay bawling test ng kaugalingon nga tinaw ta.